matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlawng Biyernes, katapusang adlaw, pitsa 31 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nuribi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga pribadong sakyanan gidid-an sa pagsulod sa sementeryo sa Suarez sugod karong adlaw. LGU Iligan og Three Sister Halibas Holdings sa nagkahiusa sa pagpalambo sa Agro Ino Hub sa kauluhan. Philippine Navy gipanghimakak nga na sa ilang kustodiya si retired Marine Orly Gorteza. Philippine Air Force nakatakda nga mudawat sa 5 ka mga bagong Black Hawk helicopter sa Nobyembre 6. Bulkang Kanlaon subling nagbuga og abo. Balita sa gawa sa nasod kinabuhi sa mga overseas Filipino workers sa Ukraine. Padayon gihapon bisan sa panagbangi. Balita sa kinabuhing Kristohanon, US andam nga magpatuman og sanksyon ngadto sa Nicaragua tungod sa nahitabong pagpangluto sa mga Kristohanon. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may pahimangno si Barangay Suarez sa punong barangay Rosel Abrero nga sugod karong adlaw Oktubre 31, dili na mamahimong makasulod ang mga pribado nga sakyanan sa sementeryo o taman lamang kini sa Zone Virgo sa may C3 Road. Dinhi usab gitugutan nga mo parking ang mga pampublikong sakyanan sama sa jeep o minibus, samtang gitugutan nga makasulod ang motorsiklo o pangpasahero nga badya nga mamahimong masakyan sa mga mobisita sa sementeryo. Kini aron malikayan ang paghuot sa mga sakyanan o pagparking sa daplin sa dalan, ingon man daling makaresponde kung adunay emerhensya. Sumala pa ni Abrero nga magbutang usab og sayunids kung asa moagi pasulod og pagawas ang mga sakyanan. Aghat ni Abrero sa mga senior citizens o mga adunay kabilinggan sa panglawas nga mamahimong dili mudungan o bisita sa bagang duot sa katawhan aron malikayan ang aksidente. Abiso sa publiko sa mga mobisita sa sementeryo nga magdala og tubig. Nagpinirmahay og Memorandum of Understanding ang lokal nga pangagamhanan sa Iligan nga gipanguluhan ni Mayor Frederick Siao og ang Three Sister Halibas Holdings Corporation alang sa pagtukod sa Iligan Agro Ino Hub Agricultural Innovation and Economic Zone District. Ang maong kasabutan naglatid nga ang 23 ka hektarya nga mga property sa Barangay Dikilaan himuong strategic zone sa industriya sa agrikultura. Tumong nini nga mamahimong sentro ang Iligan sa rehiyon alang sa value adding nga mga industriya, technological nga mga agrikultura nga makahatag og dugang oportunidad, investments o panginabuhian sa katawhan. Sa ilalom sa MOU, ang Three Sister Halibas Holdings Corporation maoy maghatag sa luna, samtang ang kagamhanang lokal uban sa Mindanao Development Authority, Board of Investments
og Philippine Economic Zone Authority maoy magpadali sa pagplano og promosyon sa proyekto. Gilauman nga ang Iligan Agro Inno Hub makamugna og mga trabaho og makadani og dugang pamuhunan og makapalambo sa ekonomiya sa Iligan. Kini usa ka dakong lakang padulong sa pagpalikon sa sektor sa agrikultura o pagkapot sa malungtarong pag-uswag sa syudad sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, gipanghimakak sa Philippine Navy nga naa sa ilaang kustodiya si retired Marine Sergeant Orle Regala Gotisa ang kanhi sundalo nga nahimong witness sa Senate Blue Ribbon Committee investigation kalabot sa sumalapay maanumalyang flood control project sa Kagamanan. Sumala pa kang Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, dugay nang retirado si Gotisa gikan sa Philippine Marine Corps sugod pa niadtong Hunyo 30, 2020. Tungod dinhi wala na kini koneksyon sa Philippine Navy. Gihimo sa opisyal ang pahayag human gisulti ni kanhi Quezon City Representative Mike Defensor nga si Gotisa nga naa sa ilalom sa proteksyon sa Philippine Marines. May namduman nga si Gotisa ang nahimong unod sa mga balita human niyang gibutyag sa pagdungog sa Senado ang nagdala. Sumala pa siya sa minalitang kwarta sa mismong panimalay sa kanhi House Speaker Martin Romualdez o wala madugay mi balibad nga mahatagan og proteksyon sa Senado o gipamugos nini nga kaya niyang proteksyonan ang iyang kaugalingon. Bisan pa man nini milutaw nga mga pagduda sa iyang kredibilidad dihang gilimod sa usa ka abogado nga gipirmahan nini ang affidavit nga gibasa ni Gotisa sa Senado human nini dili na makontak ang kanis sundalo. Kalabot usab nini gisulti ni Captain Martinez nga nagpabiling profesional og non-partisan ang Philippine Navy nga nakafokus sumala pa sa pagpatuman sa katungdanan og pagserbisyo sa nasod nga adunay integridad. Nakatakdang mudawat ang Philippine Air Force og 5 ka mga bag-ong A-70I Black Hawk helicopter sa Nobyembre 6. Sumala pa kang Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco sa nga na-deliver na ang mga aircraft niadtong Oktubre 20. May pasar na usab kini sumala pa niya ang Black Hawk helicopter human kining gipailalom sa technical inspection og acceptance sa committee inspection sugod niadtong Oktubre 22 hangtod sa Oktubre 28. Dalan kini aron formal ng dawaton sa Philippine Air Force ang mga helicopter sa sunod nga semana. Ipekayon ang seremonya alang sa pagdawat, turnover o pagbasbas sa nasoy nga mga aircraft sa Presidential Air Wing Hangar sa Villamor Air Base sa Pasay City kung asa magsilbing guest of honor si Budget Secretary Amina Pangandaman. Ang 5 ka aircraft mao ang ikaupat nga batch sa gikan sa 32 ka mga Black Hawk ka unit acquisition order nga gipirmahan niadtong 2022. Ang S-70I helicopter ang gila alang sa versatility ini og daghang pagagamitan, paspas og reliability sa sa nagkalain-laing misyon sama sa search and rescue operations og emergency medical services. Sobling nagbuga og abo kagahapon Oktubre 30 gikan sa alas 12:37 hangtod sa alas 12:57 sa hapon ang Mount Canlaon. Sumala pa sa Canlaon Volcano Observatory, Canlaon City. Nakuhaan kini sa time-lapse sa footage kung asa makitang moabot sa 300 metros ang gitas-on sa kulor abo nga plumes. Ayha kini mikatag paingon sa kasadpan. Alert level 2 paghapon ang nagpabiling status sa bulkan, indikasyon sa padayon nga moderate unrest. Sa mga nakalabayng semana, sunod-sunod ang aktibidad sa bulkan Canlaon. Naitabo ang ash emission ni atong Oktubre 15 sa takna nga alas 6:54 sa buntag hangtod sa alas 7:40 sa buntag. Moabot sa halos usa ka oras ang aktibidad nga nagpakita sa padayon nga naglihok
kon na paglihok sa summit crater. Duha ka as emission usab ang na-record sa Canlaon Volcano niadtong Oktubre 23. Lakip na usab sa pagbuto nga milungtad sa 119 minutos. Maabot usab sa 600 metros ang gitason sa plumes nga giubanan sa taas nga level sa sulfur dioxide emissions. Oktubre 25 natala ang tulo ka mga as emissions sa summit crater. Milungtad ang kada aktibidad gikan sa 26 minutos hangtod sa hapit usa ka oras. Pamatuod nga nagkagrabing aktibidad sa bulkan gawas sa mga as emission. Usa ka minor explosive eruption ang na-record niadto Oktubre 24 kung asa maabot sa 2,000 metros ang gitason sa as plume og nagdala kini og pyroclastic destiny currents sa amihanan nga bahin sa bulkan. Tungod ini hugot nga gidili ang pagduol sa 4 kilometer permanent danger zone sa palibot sa bulkan. Gitambagan usab ang mga residente nga magsuot og face mask og likayan ang exposure sa volcanic ash nga mamahimong makadaot sa panglawas. O karon sa balita sa gawas sa nasod, adunay mga overseas sa Filipino workers sa nasod sa Ukraine ang gipiling magpabilin kauban ang ilahang mga kapikas kinabuhi nga mga Ukrainian aron suportahan sila. Gilauman sa mga overseas Filipino workers nga matapos na ang dali nga panahon ang Russian-Ukraine war nga nagsugod kaniadtong tuig 2022. Sumala pa sa ubang OFW ang padayon gihapon sila sa pagkinabuhi sa nasod bisan pa man nga anaa sa panagbangi. Sa kasamtangan ang naasoyng mga OFW nagpadayon og kuhag mga larawan og video aron ipakita ang mga panghitabo sa naasoyng nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gireklamo sa ubang gabinete sa Trump administration ang nasod sa Nicaragua tungod sa mga nahitabong pagpangluto sa nasod. Ilabi na sa mga Kristohanon, nataho nga nag-isyu og reklamo ang US Trade Representative sa Nicaragua tungod sa religious persecution, dismantling of the rule of law o sa paglapas sa libor o human rights. Apil sa nasoy nga pagpangluto sa nasod ngadto sa mga Kristohanon ang pagpugos o sirado sa mga Christian organizations. Padayon gihapon gibantayan sa Amerika ang mga kalihukan sa Nicaragua ilalom sa Ortega dictatorship. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone padayon makapiktar sa dagan sa panahon sa Southern Luzon, Visayas ug hinguman dinhi sa Mindanao. Samtang Northeast Monsoon ang makapiktar sa dakong bahin sa Northern Luzon. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BRMM, Soc-Sargent, Davao Region, Lanao del Norte, Cagayan, Isabela, Aurora, Batanes, Bicol Region, ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Mindanao, ubang bahin sa Luzon ang makatagamtang paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa gitawag nga Intertropical Convergence Zone, shear line, northeast monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakmayan siligan, ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:51 ug mosahop unya sa alas 5:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon. Pit dyan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya, Nonibi. Magpasalamat ung mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.